Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Og may dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakol, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang og uban pang mga masakiton nga ilang gibutang sa tiilan ni Jesus og sila giayo niya. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, o gidaig nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, "Naluoy ako niining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papulion ko sila nga walay kaon kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpamauli." Ang mga tinun-an nangutana kaniya, "Asa man kita makakitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon niining mga tawhana? Pila ba kapan ang anaa kaninyo?" nangutana si Jesus. Sila mitubag, "7 kapan og may pipila kagagmayng isda." Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta, unya gikuha niya ang 7 kapan og ang isda og nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini og gihatag ngadto sa mga tinun-an og gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 kabukag nga salin. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nag-ingon ang atong tubag sa Salmo sa to, "Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi." Ganahan mong mupuyo sa balay sa Ginoo? Unsa may unang buhaton aron makapuyo tas balay sa Ginoo? Kinahanglan mubiya tas atong balay ug mukuyog taniya nga wa nagyoy paghuna-huna sa pagbalik. Una nga kining nikuyog ni Jesus nga nakasinati sa iyang mga milagro, mibiya sa ilang balay, gidala ang mga masakiton, 3 na kaadlaw silang gasigig kuyog ni Jesus nga nakita na gani ni Jesus nga wa na sila'y mga makaon. Nya maikog na sad si Jesus nga papulion sila kay basin unyag panguyapan sa dalan. Pasabot nakafocus na sila ni Jesus, gusto na gid silang mopuyo kuyog ni Jesus. Ambot pila ka kabuok nato ang dunay kinaiya niini. Nga kana bang di na ta maghuna-huna nga mukaon pata, din ata maghuna-huna nga mabuhi pata, basta lang yun kuyog tas Ginoo. Mausan ni ang gihulagway ni Propeta Isaías diri sa atong unang pagbasa nga miingon siya, "Dito ni atong bukid sa Ginoo sa iyang gingharian, maghikay siya glami ang pagkaon, niya magsigi ra gid ta ditog kaon, kuyog niya, unya ang atong mga kasakit mawagtang
ang tanan natong mga kaguol mahanaw. Mao ni siya ang hulagway sa tao nga nagsigi og kuyog sa Ginoo. Pero hain man ang balay sa Ginoo samtang ni ata dinhis kalibutan. Hibaw mog hain ang balay sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing. So kung moingon ta nga magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, pasabot ang Ginoo akong papuyon sa akong kasing-kasing. Dili nako mabalaka bahin anang pagkaon, bahin anang kwarta, bahin anang mga kaayuhan, kay ang importante ang Ginoo nagpuyo nato. Kung ayuhon ta niya sa atong sakit, maayo ra gyud ta. Kung iya sadtang sulbaron ang ato mga problema, masulbad ra gyud na. Kung wa tay pagkaon, kung iya tang pakanon, makakaon ra gyud ta. Mabutaw na sa atong kasinatian dinhi sa atong parokya ug bisan sa inyong mga kasinatian dinagko o ginagmay, nagtubod ang atong grasya sa dihang nisugod ta pagsunod sa Ginoo. Ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo o ang kasing-kasing napuy-an sa Ginoo, wa gyud problema bahin aning mga butang sa kalibutan. Di sila maproblema sa pagkaon, di sila maproblema sa mga sakit, di sila maproblema bisan gani sa kamatayon. Mao na ang kinabuhi sa mga santos nga nagpuyo gyud sa subay kinabuhi sa Ginoo, wa gyud problema. Ning gilingi ay mong tupad ning nanaa pa karoy problema. Nya moingon gani daghan. Wa pa na magpuyo ang Ginoo diha niya. Kay bisan ang problema, basta kuyog nato ang Ginoo, mahimong grasya. Tanawa dire. Problema kay sila, kay ang mga tao, mga 4,000, unya ang ilang pagkaon, 7 ra kapan, purting problemaha. Pero sa dihang ilan ning gisurrender sa Ginoo, unsay nahitabo, nabusog silang tanan, nakasubra pagyod og 7 kabukag. Porting daghan na sobra, kuyog mang Ginoo. Muna kinisang ato din hibitaw mga project nga sige tagbaligyag slots, wa pagyud mahitabo nga namaligya tag slots nga atong gipanghatag ngadto sa mga kabos nga na short ta. Doon naman sa tayo mga slots nga atong gihunong wa mahurot og kahalin, pero pag sumpay sa nato nadayon gyud kahuman ang atong mga projects. Karon lang pila na atong halin sa atong arisatas SBF DAG. Ni uminto na sad, niabot ng atong halin og 2,128 ka slots, na apay 57,872 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pagpakan ang namalit ngayon. Salamat kayo. Nya mag-uol ta ni nga 57,000 pa man ni. Dili ta mag-uol sige lagi tag pamaligya. Nyag pahunungon sa dis Ginoo, mayong Ginoo, hunongan na pader. Hunongon lang sa nato. Kay iya raman sa nang sumpayan og lain nga pamaagi or laing grasya. Pero mayong sang Ginoo ni, ako ning tandugon ang mga kasing-kasing sa mga parishioner ni Padresiano online o territorial haron mahurot dayon ni mahibong lang mo mahurot ra sa dayon ni kahalin iya gyud pagbuot sa ato sang sitiyo sa atong ipamaligya nga slots para sa pag-ayo sa mga balay nga atong gustong ayuhon, mga 140 ni kabalay atong ayuhonon, na nasa tayhalin nga 52,368 ka slots, na analay 11,632 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kutobra ni karong December 25, basin pag mahurot na ni kay mura mag daghan-daghan naman ang nahalin. So ato na sang pakpakan ang nakapalit ni ini. Salamat kayo ha. Karon
ato ning isangyaw ngadto sa uban nga ang Ginoo mao gyud atong sundon, mao atong kuyugan aron ang tanan sa atong kinabuhi mahimo yung abunda, way problema ug naa gyud kanunay ang kalinaw ug kalipay. Mao bitaw sa pamilya kun ang ginikanan, ang kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod ra nas inyong mga anak. Pero magsigi gani mo giyaw-yaw, sige mo giyaw-yaw, gipuy-an na mo direk demonyo, mutakod sa nas inyong mga anak. Dinhi sad sa atong mga katilingban, bisan dinhi simbahan, ug ang atong mga kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod sa dis atong mga parishioners. Pero kung dili gani, mutakod sad ang yawanon ngadto sa uban. So atong iampo kini karong panghitabo nga murag makalilisang na kaayo, linog didto sa Surigao, linog dapit sa Davao, linog gubat, kamatay. Mahadlok ba yata kung ato yung tawhanon nga hunahuna, pero kung kuyog ang Ginoo din hinato, bisag unsa pay mahitabo sa tong palibot, relax ra gid ta, kaysa katapusan musulod gid ta sa bukid sa Ginoo, sa gingharian sa Ginoo. Dili ni maoy ato dinhing permanenteng lugar, sayod ta nagpanaw ra ta padulong sa permanenteng lugar, ug samtang nagpanaw ta maghinatagay ta, mag-alagaray ta, maghigugmaay ta.